Guys, may hapon guys no. Kuan nang biyahe ko ron guys nang kuan ko kanang deliver. Ya, kibala mo na guys kan. Gipara lagi ko guys, kanang gipara ko guys bakay. Gipara ko guys kay kanang manghatag og sabon bitaw guys. Bantay man ang hatag sabon ni sa para kay libre ni sabon, libre. Libre kuno guys ya mao to nga nihunong ko guys kay libre lagi. Sus karon guys. Ngan siya nga gihatag sabon kaputos libre ni libre ay kablaka kay libre na po to guys nga ako ang gikuan dawat ko sige ibutang dia boss nya hilunggo dayon mga hilunggo ba nya mao to nga ang sabon niya gibutan diri sa pronset mao to akong gikuan ko salamat po sa mo adto nako isa op ayaw sa boss kay kuan patanawa ko si mong ID alantaw sa akong ID guys kay karon guys diingon mo sa matay baylusis hindi ay kaoy matay igagaw mata baylusis nya akong mama kay kuan po akong papa baylusis o papa taga kuan ka no kanang taga Negros ka no ingko taga Negros matay ingko taga Negros siya matay baylusis parinti ingko ay ingon siya oy parinti di ba lamano siya nako guys Mano siya ba niya? Ingko, sige, parinti, kumusta? Nako, parinti, parinti, na tao, sige, parinti, matalmano siya guys. Karon guys, kay Ingko, sige, parinti, kaya ato na ko, oy, ayaw sa parinti. Kuha ng parinti, nang naani, kuha naani, parinti, nang kaning sabon parinti, ato ni, daw ni, kuha ni parinti, kanang kinintos, kay na kay makuha na ni discount ani parente guta parente nya mala kay discount na kuan lang kinintos matay mo kuha lang ta ko ato guys lakaw ko ba guys kay gito ko gihatag sos scam man da itong mga tawhana guys mao na nga akong ikatambag nyo guys ang kanang mga atang kanang daghan guys sila guys magsakyanan mangila da na guys ingon la ihatag nya manhiman ila da ito ilang pabayaran nya mulantaw siya sa imong ID ini katataon mingon na mamirinti dayon mingon dayon nga papa nimo ang katungkuan ang mama nimo ang katungkuan katong baylusis ang implido mo ana dayon mao nga guys ay mo pailad guys guys nga daghan kayo mangingilad nga bisag kuan magsakyanan pa ya manghatag pagsabon maniman pabayaran sus Ginoo ko matay mao to nga na marinti mao to nalarga na unta ko kay kuan lagi nya pabayaran ko niya kinintos niya wan koy kinintos kay katong sabuna ko no mga branded ko no to branded ingon siya sos karon guys wa akong bayad guys ko ay parente mohala sabon parente di ko na parente mohala na lang mo na parente kay kuan mo ato na ko wa koy kwarta parente mga ayo 500 na ko sa parente sina parente kay kuan ni parente kanang eskala ko parente isip tabang lang parente pa parente bitaw ta kasta katawa agin ako lagi guys na guys nga daghan kayo mangingila dron guys mga tang padres dalan dinhi mga tang dinhi sila nangatang guys nga ilang mga action laglabay ang sabon ba ya ay mo pa kuan guys ayaw ipailad ayaw mo hunong kay ako na biktima na ko na nila ya thank you for watching follow and share lang sa akong mga vlog thank you bye bye.